Praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Naalang tay i-discuss mga igsoon ko parte aning pagka-Dios ni Kristo, no? Kay ang uban mga igsoon ko ilag yung gipatunayan nga si Kristo kuno ug ang Dios nga Amahan dili kuno usa kundili magkalahi daw. Kay kung usa kuno sila mga igsoon ko nganong ang Biblia nag-ingon nga ang anak nagalingkod sa tuong kamot sa Amahan. Nga kung usara ang si Kristo ug ang Amahan nganong naamay na atong mabasa sa Biblia nga ang Biblia nag-ingon nga ang anak nagalingkod daw sa tuong kamot sa Amahan. Nga ato pud nga mabasa tinuod yun dinhi sa Colosas 3:1 atong basahon mga igsoon ko. Ang Colosas 3:1 ingon dinhi mo na iyang bersikulo nga iyang gihatag alang kanako nga nagpatunay nga tinuod gyud nga naay mabasa nato sa Biblia nga nagalingkod sa tuong kamot si Jesus sa Amahan. Yun din ato sang basahon kung ugaling gibanhaw man kamo uban kang Kristo nan pangitaan ninyo ang mga butang anaa sa itaas diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Mao ni mga kaigsoon ko ang iyang bersadong gihatag nga bersikulo nga tinuod yun. So ato ning tubagon mga igsoon ko dili sa atong kaalam kundi gikan sa Biblia mga igsoon ko. Kung literal ba ni nga naglingkod gyud si Jesus sa tuong kamot sa Dios o talinghaga ba ni o tanghaga ra ni nga mga pulong sa Ginoo nga kinahanglan atong sabton, no? Okay, aton ning tubagon mga igsoon ko. Ingon din sa pangutana kung si Kristo mao ang Amahan nganong ang Biblia nag-ingon nga ang anak nagalingkod sa tuong kamot sa Amahan. Ang tubag niini mga kaigsoon ko, ang Biblia naghisgot og mga tanghaga. Ang Biblia naagay mga tanghaga dinhi sa Biblia. Ang mabasa dinhi ang pulong tuong kamot sa Dios usa ni ka tanghaga. Dili ni siya literal gyud nga nakita nato nga literal gyud nga makita nato nga naglingkod siya sa tuong kamot, kundi usa ni ka tanghaga. Kay kung atong sutaon ang Biblia kung kining tuong kamot kung literal ba ni o tanghaga ato ni sutaon mga igsoon ko. Unang atong basahon inyo ning analyze mga igsoon ko, atong basahon ang Salmo 16:8. Una, nag-ingon siya dinhi, si Jehovah gibutang ko sa kanunay sa atubangan nako. Sa Salmo 16:8 ni. Tungod kay ania siya sa akong tuong kamot, ako dili matarog. Kung literal pa ni siya mga igsoon ko, nganong ingon man si David nga kanunay nga naa sa iyang atubangan ng Dios. Unya mingon siya nga naa ang Dios sa iyang tuo, nga gibutang man niya ang Dios sa iyang atubangan. So, usa kini katanghaga ang mga igsoon ko ug dili nimo masabtan usahay ang imong pagtuo murag naglibot-libot ang Dios, no? Murag nahimong duha ang Dios kay naay sa iyang atubangan ug naapo sa kilid. Ikaduhang tanghaga mga igsoon ko dinhi sa unang Samuel 5:6 atong basahon. Apan ang kamot ni Jehovah mabugat sa ibabaw nila nga naa sa Asdod ug iyang gilaglag sila o gihampak sila sa mga hubag bisan ang Asdod ug ang mga utlanan ni ana. Kini pod mga kaigsoon ko nga bersikulo wala ni nagpasabot nga gidayungan sa mga taga-Asdod ang bugat nga kamot ni Jehovah. Ang bugat nga kamot ni Jehovah nagpasabot kini nga ang gahom sa pagdagmal ni Jehovah anaa sa Asdod. Gani ginhampak sila sa mga hubag. Mao na siya
patunay nga ang gahom ni Jehova dili gyud ni siya ingon nga kamot, no, nga gihampak dinha sa taga-asdod, kundi ang iyang gahom, no, o nahimo silang nabutangan silang mga hubag, no. Ikatulong nga another bersikulo sa Exodo 14:30 nagingon usab, sa ingon ni ana giluwas ni Jehova ang Israel niadtong adlaw gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon, ug nakita sa Israel ang mga Ehiptohanon nga mga patay sa baybayon sa dagat. Talinghaga na pod kamot sa mga Ehiptohanon, no. Kini nga bersikulo makaison ko, kung imong hunahon ang kamot nga sa Ehiptohanon nga gisigutan dili literal. Kung literal ni nga pagkasulti bot pasabot nga ang Israelinhon ni adtong higayon na wala sayuta na himutang, kundi gidayungan sila sa mga taga-Ehiptohanon. Kay ingon man sa Israel ni atong adlaw gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon, og nakita sa Israel ang mga Ehiptohanon nga mga patay sa baybayon. So kung atong sabton gyud sa literal, ang naghawid sa mga taga-Israel naa sa kamot sa taga-Ehiptohanon, pero dili gini siya literal nga kamot, kundi kagamhanan sa Ehiptohanon. Naapasakop sila sa nasod sa Ehipto og nahimo nga kadtong giingon din nga kamot sa mga Ehiptohanon mo na ang gahom sa mga taga-Ehiptohanon, no. Gikuha sa Dios ni Jehova ang mga taga-Israel sa kamot sa mga Ehiptohanon. Mahimong katawanan kini nga pagkaistorya kung ato ning iliteral, no. Kaya ang kamot nga gihisigutan din nagpasabot kini ang kagahom o pagbulutan nga giluwas ni Jehova ang Israel gikan sa gahom sa pagbulutan sa mga Ehiptohanon. Ang Deuteronomy 7:8 nag-ingon usab, apan tungod kay si Jehova nagahagugma kaninyo ug tungod kay buot niya pagabantayan ang panumpa nga gipanumpa niya sa inyong mga amahan, mao nga gikuha kamo ni Jehova pinagi sa kamot nga kusgan, gitubos niya kamo gikan sa balay sa kaultnan, gikan sa kamot ni Paraon nga hari sa Ehipto. Kung kamot pud ni Paraon literal nga kamot, unsaon niya pagbutang ang tibok Israel sa iyang kamot, di ba? Gabisan ka ni upat ka tao dili siya makadaog pag-ial sa pinaagi sa iyang kamot, kay ang kamot sa tao gamay ra man gyud. Mao na nga siya mga igsoon ko nga daghay mga tanghaga dinhi sa Biblia nga usahay atong sabton og tarong. Di kay magpataka ratag hubad-hubad mga igsoon ko. So kining Kolosas 1:3-1 mga igsoon ko, dili ni ingon nga literal nga ang Dios ang si Jesus naglingkod sa tuong kamot sa Dios. Kung atong basahon ang unsa maning tuong kamot mga igsoon ko, atong basahon ang Mateo 26:64. Atong basahon na diha mga igsoon ko. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, Mateo 26:64 niya. Mateo 26:64. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sumala sa giingon mo, mao ako, apan sultihan ko kamo nga makita raon niya ninyo ang anak sa tawo nga magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga sinapwang sa mga panganod sa langit. So unsa kuno kuning nagalingkod sa tuo sa Dios? Dili dai ni literal nga naglingkod ang Dios si Jesus sa tuo sa Dios, kundi magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga sinapwang sa mga panganod sa langit. Another verse, Marcos 14:62. Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, mao ako og makita raon niya ninyo ang anak sa tao nga magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga inubanan sa mga panganod sa langit.
So nagpatunay mga igsoon ko nga dili gyud literal kining Colosas 1:3 nga imong mabasa nga literal nga naglingkod si Kristo sa tuo sa kamot sa Dios, kundi kagamhanan din ni gahom ba, kagahom sa gahom. Si Kristo daw naglingkod sa tuo sa gahom. Wala gini siya literal nga naglingkod nga naa sa tuong kamot sa Dios, kundi sa nagalingkod siya sa tuo sa gahom. Kining ato ning mabasa sa Mateo 26:64 o sa Marcos 14:62. So hinaot ko nga inyong tanang na sabtan ang mga paliwanag nga dili gid siya literal nga naglingkod si Jesus sa tuong kamot sa Dios, kundi sa gahom sa Dios. No, dili na siya ingon literal gyud. So dalay ko ng Ginoo sa ulit katapusan. God bless.